So what's up guys, for today's video guys no, akong upload ang akong video kay mahal pa na katong pag-apprentice ako yung taon memorable kay ni siya ako mga kaagi dito sa opisina sa Cebu no. Memorable kay ni siya, di ako lang gi-upload guys, akong gi-edit o para maka-upload kay copyright man, dili pa ko kibaw kaya ito mo edit basta lang maka-edit lang copyright karon akong pancheck ako mga videos ba sus daghang may mga copyright dahil kung nausap po ni na-appeal siya niya bahala ra gamay views gamay like importante nga kung ba ato may numduman ba ang kinadto nga sa nag-apprentice pa ta nga mo ni aron atong makon ba tanaw pod na mo ni antong kaagi sa una sa panahon nga kita pa nag-apprentice. So nya kani nga tayo guys no kay is isugo din mi ani kay magpatabang daw ngadto sa freezer ata ni kay bugat man niya wala may tao ka dito di mo kaya sa katawo pod balik ko mi ani murag upat ata mi nya paghuman abot mi dito guys labang paging speakers kalsada kay igor may dream na may drop sa pikas pod nya pag abot na mo guys mao ni siya dira ang staff house mao po ni silang kuan din namuyo guys kung wala yung kapuy-an pwede ka din mo puyo libre tanan nya pag man guys wala na ko na video ata ni ang atong pagkuha mo sa freezer pag arrange kay wala may makagunit nya cameraman po diri nya pag man ato dali man po simple mo balik may opisina kay office hour man po na mo na nya gistigor may gisugo ba ang delicate pag patabang diri unya kako po na kay perting inita sa gawas gitaon guys agwanta yung init kayo init kina nga time gyud grabe ka init na nya wa pagi kuan dugay kay ni andar ang kuan ba multicab kay marang nagwat sa driver sumo din akong mga kuan kaagi sa una guys no. Memorable kani siya mga kaagi na ko dito sa Cebu samtang apprentice pa ko o saka kuan gyud sa katuig gyud nga serbisyo balik ko na ako sa opisina to guys mga 6 months siguro ko sa opisina to then na on board na ko ato pagka kuan ako na pagabot sa opisina guys mao na siya guys agong kauban sa opisina pod siya po yung malutuay sa una then mauro siya guys ang atong kuan journey in town bilang usa ka apprenticeship maningkamot padayon lang gapon basig nahuman atong apprenticeship dapat ay mga laing plano pod nga hinaot atong sabayan sa pag-ampo o pugi kay dili man po na nga silo gagampo nya wala ka sa pugi dili man ampun mo kuan siya mo work so mahal kita ni siya guys ang akong kaagi sa apprentice pa ko dito sa Cebu nya ako dahil dilit guys por sayangan man ko may na lang ba akong memorable na mo ni akong kaagi sa Cebu atong nag-apprentice pa ko so mahal ni siya guys ako ipakita sa inyo guys no kung sa mga kuan encourage ba na bahala naglisod sa panahon purante mo padayon ta sa atong mga pangandoy sa kinabuhi ay pinagi sa atong paningkamot sakripisyo ato ra po maabot ang atong mga pangandoy sa kinabuhi di lang ta magdali kay ma-pressure ta na usaram gatong padulngan kundi una makasakay sa barko o mahimong official maoram gyapon atong kuan pangandoy di lang ta magdali kay sugod matas proseso mga process ba wala man siguro yung diretsyo kapitan nga wala nagagi og cadetship no apprentice so inaner gid ang buhay guys no laban lang ta pinuminti para sa atong mga pangandoy o para sa atong pamilya pasin sa kalisod nagapunta nakalingkawas nakakaon sa usa kadlaw katulo salamat kayo sa taas nga kitasan na iyang ihatag ka nato no hindi lang ta mawa paglaom salig pag-ampo ra gyud atong saligan sa Ginoo unya guys mao ra to guys ako i-share niya salamat sa paglantaw.